Kaya ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok ng gamhanan at ipang mahait kaysa espada nga doy sulab ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug kauyukan ug mutugkad sa mga una ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebreos 4:12. Magambo ta. Amahan mo nga Dios nini nga takna sa panahon sa pagtuon sa imong balaan nga pulong. Nagaduol kami nga nakanimo, nagahangyo nga dinhi ka tabang kanamo sa pagtuon sa imong balaan nga pulong nga din among masabtan kini sa yanong nga paagi. Salamat sa teaching ministry of God the Holy Spirit nga din magkatabang sa matag usa kanamo sa among pagtuon karon. Among ginatugyan kini nga panahon nga nakanimo unta mahimaya ikaw sa among mga kinabuhi. Kini akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Kaya ang atong pagatunan karon mga kaigsunan mo ang divine provision. Daghan sa mga kaigsunan o mga magtutuo nga nagahuna-huna sa gitawag na tog divine provision o panginahanglanon sa mga tao nga diin wala pagikahatag sa Dios. Apan ini nga area atong pagatun-an karon tungod kay ang Dios una siya nagbuhat sa tao, gi-provide na niya ang tanan nga mga panginahanglanon sa tao. Magabasa kita dinhi sa Genesis pagsugod nagaingon sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. And then verse 3, og mingon ang Dios mahimo ang kahayag ug ang kahayag ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit. Verse 5, ug gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabi. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. Ug ningon ang Dios mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig ug pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan ug nahimo kini. Ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha ug mingon ang Dios matingob ang mga tubig nga naa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit ug tumungha ang yuta nga mamala ug nahimo kini. Ug ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta. Ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat. Ug nakita sa Dios kini maayo ug mingon ang Dios magpaturok ang yuta ug balili talamnon nga magahatag og binhi ug himunga ng mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang. Din anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. Ug ang yuta nagpaturok og balili talamnon nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang. Ug ang kahoy nga nagahatag og bunga nga mao'y binhi niini ingon sa ilang matang ug nakita sa Dios kini maayo. Verse 13, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikatulo ug mingon ang Dios mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi ug himuha sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Ug himuha sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag ug kahayag sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dagkong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon
o gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabi, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 19, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat ug ningon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat. Mga buhi ug manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diya sa hawan sa langit. Ug gibuhat sa Dios ang dakong mga mananap ug ang tanang mga binuhat nga buhi nga nagalihok nga mitungha sa mga tubig. Ingon sa ilang matang ug ang tagsa-tagsa ka langgam nga pak-an ingon sa iyang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay ug dumaghan kamo ug pun-on ninyo ang mga tubig sa mga dagat ug padaghanon ang mga langgam sa yuta. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikalima ug niingon ang Dios, magpatubo ang yuta sa mga binuhat nga buhi ingon sa ilang matang, mga kahayupan ug mga butang nga nagakamang sa yuta ug mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang ug ang kahayupan ingon sa ilang matang ug nga tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug ningon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato ug magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae, iyang gibuhat sila. Now, ito makita din yung mga kaigsunan, ang Diyos sa pagsugod pa lang sa pagbuhat niya sa mga butang sa tanang sa kalibutan o sa universo, atong nakita nga ang Diyos nagplastar na siya daan sa tanan ng mga panginhanglanon sa tao. Wala na kulang sa tao. Giprepare na niya daan bisan man ang atong nakita mga pagkaon, mga vegetation, mga animals, mga fruit trees, mga waters, giandam na niya ang tanan, ang tanan sa kalibutan. Apan adunay mga katawhan nga nagatuo sila nga wala pa kini, no? Murag naghunahuna sila nga pagapangitaon pa kini. Hinumduman nato mga kaigsunan nga ang Dios gihatag na niya daan ang tanang mga panginhanglanon sa tao, wala na kulang sa mga tao. Nawanhi kita karon sa pagtuon sa gitawag divine provision. Divine provision is God's logistical grace before human being existed. Now, hinumduman nato kana, no? Makita nato kana sa Genesis 1 gikan sa 1 ngadto sa 27 nga ang divine provision sa mga tao gihatag na niya daan, so wala pa ang tao na himo. Gi-prepare na niya ang daan, pati ang mga animals, mga isda sa dagat, gipapuno na niya ang dagat o mga isda na makaon sa tao, mga gulay sa kayutaan giandam na giandam na niya ang tubig sa kahitasan. Atong nakita nga mo ay mag-supply o mag-watered sa mga tanom sa yuta aron nga ang atong ginatanom magatubo o magapamunga. Fertile land giandam na niya, gibuhat na niya. So ato makita diri mga kaigsunan, naa na ang tanan, nakabutang na tanan sa kalibutan, ang tanang panginahanglanon sa tao. So mo kining ginaingon nato, divine provision is God's logistical grace before human being existed. Wala pa mabuhat ang tao, naa ang tanang panginahanglanon sa tao. When God made the heavens and the earth, birds and the animals, fish and fruit trees, grass, vegetables, fertile land, minerals, and so on.
it shows on that God supply already every need of both human being and animals. Ato makita ka na, no? Sa dahil gibuhat kini sa Dios ang tanang mga butang, gi-prepare niya kini aron sa pag-supply sa mga panginhanglanon. Dili lamang sa mga tao, kundi apil na ang pagkaon sa mga hayop. Ug ato makita ang hayop gi-prepare pud kana aron nga mahimong pagkaon sa mga tao. Na sa kalibutan, giandam na sa Dios kalibutan. Ang tao igo na lang mukuha o mutrabaho niya na, no? Igo na lang kitang mu-claim kung sa man ang hatag sa Dios nganhi kanato. Ato makita kana wala nagkulang ang Dios. Bisan man gani sa panginhanglanon sa tao nga gitawag kining atong hangin, gihatag usab niya. He even added it with air anywhere so that wherever we go we can breathe. Ato nakita, no, nga bisan man gani ang hangin usa ka importante kaayo nga bahin nga panginhanglanon sa tao. Apan ang Dios naga-provide niya na. Ambot nakakita ba mong dapit nga atong pagadtuan nga walay hangin? Murag dili siguro ka makakitag dapit nga walay hangin. O gawas niya itong nakasailalom sa mga lawom kay nga mga lungag nga murag atong nakita nakulong ka dito. Pero dili sa kalibutan bisag asa ta mo adto adunay gyoy hangin. Nga diin ang atong ilong makaginhawa, atong baba makaginhawa tungod kay gikinahanglan nato kana siya, no? So ang Dios wala na gyud nagkulang kanato. Gihatagan kita niya og hangin ug busa bisan asa ka moadto, bisan unsa kalayo ang imong pagadtuan, makaginhawa kay Dios ug kana kitang tanan makaginhawa ni ana. Kung ang Dios magkuha man lang gani sa hangin sa mubo kayo nga minuto, mga matay naman ganita. Pero atong nakita ang Dios wala gyud nagakuha ni ana. Naa gyud naga-supply gyud siya og air. Nagasupply siya og hangin sa asa kita mo ato. So that ang human being o bisan man ang animals makaginhawa gyapon o mga trees, no, nga nagkinahanglan gyapon sila og hangin. Mga fruit trees, mga vegetables nga nagkinahanglan og hangin. Mabuhi gyapon. Tanan nga mga gitawag nato adunay kinabuhi. Biology. Mga plants o mga animals nga nagkinahanglan og kitawag hangin, mabuhi gyapon kitang tanan, no? Tungod kay ang Dios nagasupply na niini, no? O gani atong nakita karon sa nagkataas ang kaalam sa tao, ang hangin nahimo usab nga galamiton bisan man sa mga gitawag natong advanced nga technologies. Mao bitaw nang rason karon nga nanatay eroplano ug ang eroplano makalupad, ug nganong ang eroplano makalupad tungod gyapon kana siya sa hangin, no? Yun na ka dakong kagamitan ang hangin, no? Dili lang magamit siya sa atong pagginhawa, dili lang magamit siya sa atong mga pagkaon, nga dili nag-supply siya og gitawag na tog carbon dioxide, no? Atong nakita, no? Atong nakita nga sa niya nga bahin makaginhawa ang tanang gitawag na tog tanom, hayop o bisan man ang mga tao, no? So atong nakita bisan man sa mga technologies gipanggamit na ang mga hangin karon sa eroplano o bisan man sa atong gitawag na to kanang unsa kana kini atong mga cellphone, atong nakita through gitawag na to ang tawagan na nila is radio frequency man yata, no? So atong nakita kana, no, sa gihapon nag-communicate kita through radio frequency. O atong nakita sa radio frequency atong nakita din na nag-travel na siya through air. Sa hangin gihapon, no? So atong nakita ang Dios nag-supply na ang tanan. God made it for our own benefits. Gihatag kini tanan sa Dios ngani kanato. So aduna nay mga pagkaon, aduna nay mga isda, aduna nay mga hayop,
aduna nay mga gulay, aduna nay mga prutas nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Ug ato nakita wala nay nakulang kanato. Gisuplayan na kita og hangin aron kita makaginawa. Aduna nay tubig nga giandam sa Dios ug kahibulungan kayo nga ang tubig na divide pa gyud into 3, no? Ato nakita nay tubig sa ibabaw sa yuta, nay tubig sa dagat ug napay tubig sa ilalom sa yuta. Now, may estudyuhan nato kini karon ug unsa kini gitawag nato water cycle, no? Now sa science gitawag kana siya og water cycle ug nay katuyuan ang Dios ug nganong ingon ana ang kagamitan sa tubig. Ang adlaw ato nakita, the sun that gives light to the whole world. Ato nakita. Gisuplay na sa Dios ang adlaw. Ang kagamitan sa adlaw naghatag ka na og kahayag. Ang kagamitan sa adlaw ato nakita nagsupply og mga nindot nga bitamina nga to sa atong mga tanom. Atong mga tanom magatubo, magalambo o gawas lamang niya na nga magalambo, maghatag siya og nindot nga gitawag nato result sa mga prutas tungod sa kanang gitawag iyang kainit. Now, gihatag gyapon kana siya sa Dios nga ni kanato. Ato nakita the sun gives light sa tibok nga kalibutan. Unsay purpose? For the benefits for human health, trees, fruit trees, vegetables. Ug bisan man gani ang mga isda sa kadagatan adunay purpose gyapon niya na nga nganong adunay kahayag. Ato nakita bisan man niya na ang mga sunlight is even used by technologies usab, no? Nagamit gyapon ang sunlight sa gitawag natong technology sa atong mga panahon karon. Daghan ang nagagamit niya na, no? Napuslan gyapon ang gitawag natong kahayag sa adlaw. So, not only that the mystery ato nakita, kung tanaw nimo ang kalibutan aduna gyud misteryo nga dapat natong masabtan nga diin kining tanan gipalihok sa usa ka gamhanan nga Dios. Usahay kanang personal worship kita, no? Isip kita sa usa ka butang, makaana ta grabe kadaghang misteryoso sa kalibutan. Nga usay makaana ka nganong nga nagapanghitabo kini o nganong naingon ani kini. Pero sa dihang muhangad ka o mutan-aw ka sa Dios nga nasa itaas, makaana ka grabe ang gahom nga ginapakita sa Dios nga ni kanato, grabe ang iyang gitawag power, grabe ang iyang kaalam ug kiunsa niya pagbuhat kining tanan. Mga misteryoso nga mga butang ang tao dili pa nato makabot unsa kalawom ang gibuhat o kabubuton sa Dios alang kanato. Nausab kining gitawag nato water cycle. Nganong adunay gitawag water cycle? Ato nakita the water evaporated to the cloud through the cooperative efforts of the sun and air. Ato nakita din nga ang tubig nga gikan sa dagat o gikan sa mga kayutaan ginadala kini ngadto sa taas, pinagi sa adlaw, ginasuyop sa adlaw o sa hangin o dito sa kahitasan sa mga panganod nagtigom sila dito. And then sa dihang natigom na sila ngadto sa taas, anuron siya sa hangin, dalon ngadto sa mga dapit nga diin naay mga yuta sa mga kabukiran o pag-abot dito sa kabukiran ibubo niya sa mga tanom. Now, kana mga kaigsunan dili gina kaya nga mabuhat sa tao. Walay usa ka tawo nga makabuhat niya na nga butang. Nga diin kung atong pagatanawon kana hatag sa Dios alang kanato. Nga diin ang atong gikinahanglan nga tanan, ang atong mga pagkaon nga gikinahanglan masupply niya. Ug gawas niya na ang tubig nga atong ginom presko kanunay nganuman. Ang tubig nga nasa dagat gi-purify niya pinagi sa sunlight, gidala sa taas, and then pagdala sa taas gihagbong sa mga kabukiran o paghagbong sa mga kabukiran niadto na usab sa
atong mga kalasangan, ug didto ato nakita nahimo siyang bugnaw ug limpyo na usab kay nga tubig, ug gikanaog na pud siya ngadto sa mga kapatagan din giinom sa mga tao, ug atong makita dinha ug unsa kanindot ang provision sa Dios sa iyang paghatag kanato sa tubig. Ug dili lang nga ilimnon sa mga tao ang tubig, nga diin atong nakita adunay kumpleto nga minerales, nga diin makatabang sa atong panglawas. Ug atong nakita dili lang para sa pag-inom sa tao, kundi apil usab niya na ang gitawag nato pagdilig sa atong mga halaman. Ana ka nindot ang gitawag nato kagamitan sa tubig. Usahay dili kay na makita sa tao unsa kadako nga grasya nga gibuhat sa Dios kanano. Kanang hangin, kanang tubig, dili kayo mahatagan og significance sa tao kung dili nila masabtan ug unsa ang Dios nga nagabuhat niya na. Mao na ang importante kay nga masabtan nato og kinsa ang Dios nga atong gituhan. Unsa ka powerful siya, unsa ka manggialamon siya, unsa ka maluluyon siya, unsa ka grasyoso siya sa atong kinabuhi. Masabtan lamang nato ang Dios sa diyang nasabtan nato ang 10 essence of God. Katong gitawag nato Seal Junior OOOI. Now, Seal Junior OOI, He is sovereign, He is eternal life, He is love, He is justice, He is absolute righteousness, He is omnipotence, omnipresence, omniscience, immutability, o veracity. Na mga kaigsunan, importante nga masabtan nato kanang napulo ka mga essence of God or 10 attributes of God. Once nga masabtan nato masabtan nato unsa ka nindot o unsa ka gamhanan o unsa ka maayo o unsa ka maluluyon o unsa ka gamhanan ng atong Dios. Na ato nakita kana kini mga butang nga nahitabo sa kalibutan, giplastar na daan kini siya sa Dios. So wala pa pa'y tao sa kalibutan. Naplastar na ning tanan. Wala na tagi kulangan niya. Mabito na ang pagtuo sa tao, igo na lang nga nag-claim sa mga gihatag o giplastar sa Dios. Ang atong pagtuo, kuha na ni siya, igo na lang ni siya nga nag-claim sa mga gipanghimo o gipanghatag sa Dios. So, atong masabdan ka na, the water evaporated to the cloud through the cooperative efforts of the sun and air. Ang atong nakita din ha. Dalon niya sa taas, ihahagbong nga to sa kabukiran, o ihinay-hinay o padahili nga to sa mga gitawag itong kasapaan, balik sa dagat. And then, atong nakita, walay undang kini siya nga gitawag pamaagi sa Dios, nga iya na pong dalon nga to sa panganod, and then ihagbong na po sa kabukiran, and then idilig sa mga kakahuyan o mga tanaman, and then makainom na po og limpyo o purified o presko nga tubig ang mga tao o mga hayop, and then iyahan na pong ipasaka, aadto na po sa kadagatan, and then ipasaka niya. Nini mga kaigsunan, maka-conclude kita sa atong kaugalingon. Ug unsa ang Dios kamaluluyon, unsa siya kamaayo, unsa siya kamatarong, unsa siya kagamhanan, unsa siya kamanggialamon, nga diin ang tanang panginhanglanon sa tao sa kalibutan, iya hadyong gisuplay. Mao kana nga si David, bisan man ganing si David ug si Apostol Pablo atong nakita, matubang David. The Lord is my shepherd, I shall not want. Wala na gyud makulang kanato. Ug matubang ni Apostol Pablo, and my God shall supply all your needs. Yes. Tinuod man kana, no? Na ato nakita ang tanang butang sa kalibutan, ang tanang nga ani adinhi gi-prepare niya kini alang sa panginahanglan sa tao, no? So, the clouds travel over the land and mountainous places pour out rain to water our plants. Ato nakita mo ning nahitabo sa panganod. Kaya ang panganod ato nakita moadto man pud siya sa mga kabukiran. Og ang panganod puno na sa tubig dito ni igbubo sa mga kabukiran, og pagbubo niya tubig dito sa kabukiran, mahimong makainom na pud ang mga kakahuyan sa tubig,
ay nindot na po ang ilahang pagpamunga sa mga tanom, tambok na po ang atong mga gulay, atong nakita makainom na po tag presko nga mga tubig. So kining tanan atong nakita tama gyud ang gingon ni Apostol Pablo, and God shall supply all your needs. Grabe ang pamagi sa Dios, grabe ang kaalam sa Dios pagbuhat niya niini, no? So atong nakita magkapangtanay kita sa atong kaugalingon, aduna pa bay kulang ka nato? Do we lack of anything? Ang tubag dinhi, wala nay kulang nato mga kaigsunan, nana ang tanan. Ang atoa ang pag-claim na lang pinagi sa pagtuo sa mga butang gihatag sa Dios nga ni kanato. Ana ang tanan sa kalibutan. Ang atong pagtrabaho resulta na lang na, no? Ang atong pagtrabaho igo na lang taniana nga nag-claim ug unsa ang prepare sa Ginoo alang sa panginhanglanon sa tao. Karon man gani o nga nagka-coronavirus ta ato nakita kakaon man gani gihapon tang tanan. So kini usa ka kamatuoran nga ang Dios wala gyud magakulang ani kanato. So ato nakita dinhi nagahatag siya fresh water nga atong mainom, nagahatag siya clean air aron nga makaginhawa kita, nagahatag siya mga pagkaon gikan sa gulay, gikan sa isda, gikan sa mga hayop, mga prutas, ginasupply niya ni kanato natay mga minerales, ang tubig nga iyang gihatag na ay mga minerales nga makatabang sa atong panglawas, ang sunlight, ang air. Atong nakita wala na ginakulang kanato. Sumunang aduna pa bay nakulang kanato, ang tubag wala pa nakulang kanato. O bisan man gani ang atong lawas, even our human body, naho kung mag-analyze ikaw, dili man kita doktor, no? Dili man kita mga scientist. Pero atong nakita ang atong lawas gibuhat sa Dios nga grabe ka hingpit ug perfect human body. Wala jud kay ma-question og ngano nga naingunani ang kahimtang sa ato ang lawas. Nganong adunay mata dinhi duol sa atong agtang, nganong adunay dalunggan diri sa akilid, adunay ilong, adunay baba, adunay kamot, adunay tiil, adunay tiyan, ug adunay mga organ sa sulod. Atong nakita grabe ka mechanics ang gibuhat sa Dios sa atong panglawas. Og kung imong tanawon grabe ka insakto kaayo nga galamiton sa dihang mulakaw ka ang tiil, sa dihang mo trabaho ka, na ikamot, sa dihang mo sulti ka, na ibaba, sa dihang mo tanaw ka, tulin kay ang imong pagtanaw, o bisan man sa layo nga lapit, makita nimo. Katong mga lagyo ng mga lapit, bisan man ganyan bituon, makita nimo. Ang adlaw, ang mga kabukiran, mga panganod, makita nimo giunsa sa Dios ang pagbuhat sa tao nga grabe ka hingpit o grabe ka perfecto kaayo. So itong nakita din no? Itong nakita. Ang human body was made by God perfect. Aduna kita'y mata para makakita kita. Aduna kita'y dalunggan aron makadungog kita. Aduna kita'y baba aron makaistorya kita. Aduna kita'y dila aron nga makasulti kita. Aduna kita'y ilong para nga makaginhawa kita. Kamot aron nga makatrabaho kita. Aduna kita'y tiil aron nga kita makalakaw. Ug bisan man aduna kita'y tiyan para nga muday sa atong mga pagkaon. Ug sa dihang ginakaon nato ang mga pagkaon, ang tanang vitamina ipasa niya sa tanan nga mga major organs sa atong panglawas. Ug atong nakita din gihatagan usab kita ng immune system nga naga-serve kini siya nga mao'y gitawag nato murag doktor sa atong lawas. Buot kini pasabot mga kaigsunan nga ang Dios nga atong gituuhan usa ka gamhanan manggialamon ug hingpit nga Dios. Ug dili gid siya kaduha-duhaan. Dili gid siya pwede nga dili masimba ug matay tungod sa iyang kaalam, tungod sa iyang gahom, tungod sa iyang kaayo, sa iyang pagkamahigugmaon ug pagkahustisya ug pagkabalaan. Na mga kaigsunan, kining tanang mga butang buhat sa Dios.
o wala na gyud makulang kanato. Now atong makita dinhi, dili lang kana mga kaigsoon ang gibuhat sa Dios nga diin kung imong pagahuna-hunaon, imong pagasabton nga diin dili na ka dapat maga-question sa mga butang nga nabuhat sa Dios. Aduna pud importante kayong butang nga gibuhat sa Dios nga hikatak kanato. Now, atong pagatun-an kini ug unsa kining usa ka importanteng butang nga gibuhat sa Dios alang sa tao. Now, God put something, the most important aspects in our body. Kini, mao ni ang pinaka-importante nga dapat natong masabtan mga kaigsuonan. Dili lang tong mga material nga mga butang ang gihatag sa Dios, dili lang tong gitawag na tong mga pagkaon, dili lang tong hangin, dili lang tong adlaw, sigas adlaw, dili lang tong tubig nga diin atong matagamtaman ang kanindot sa pag-inom sa tubig, dili lang kana. O dili lang ang atong lawas nga grabe nga pagkahimpit nga pagkabuhat sa Dios, kundi sulod sa atong lawas wala gikulangan sa Dios. Gihatagan kita niya og kalag. Now, dinhi ang major nga emphasis nga dapat natong masabtan mga kaigsuonan ang kalag. God put something, the most important aspects in our body, which is our soul. Gitagaan kita niya kalag. Na unsa magid ning kalag? Nganong importante man kayo ang kalag sa tao? Nganong dapat nato nga masabtan og unsa ang kalag? Ang kalag manggod mga kaigsuonan, mao kana siya ang adunay gitawag nato interaction sa espirituhanong mga butang. Mao kana siya ang naga-communicate ngadto sa atong spirit. Ang soul atong nakita tungod kay ang lawas sa tao composed of gitawag na to body, soul, and spirit. So aduna kitay lawas, aduna kitay kalag ug ang espiritu. Ang atong lawas mao kini atong ginadala-dala karon. Apan sulod nining lawas aduna gitawag nga soul. Ang kalag, mao ding gitawag na itong immaterial part of man. Mao ning butang na dili makita sa tao. Mao kining naga-communicate ngadto sa gitawag na itong spirit. So, adunay kitay soul and spirit. Kung kita magtotoo man, nga diin mao kini ang adunay communication nato ngadto sa mga espirituhan ng mga butang. Ang soul is composed of 5 elements. Ato nakita ang kalag nato adunay gitawag nato mentality, ang kalag nato adunay emotion, ang kalag nato adunay volition, adunay conscience ug adunay self-consciousness. Atong makita kana mga kaigsuonan, kumpleto ang kalag sa tao. Nga samtang aniya kita nini nga kalibutan, maka senses kita o makasabot kita sa bisan unsang mga butang, ug labi na sa mga espirituhanong mga butang. So God put something, the most important aspects in our body, nga mao kana siyang gitawag natong soul. The immaterial part of human being, composed of mentality, emotion, volition, conscience, and self-consciousness. So aduna kay mentality, aduna kitay panghuna-huna. Nga diin, pwede kita makapangisip sa mga butang, nga diin, angay na tong buhaton o atong huna-hunaon. Aduna kita emosyon, aduna kita volition, nga makabuhat kita o desisyon, aduna kita conscience, nga makasabot kita sa maayo o dili maayo, mga standards kalibutan, konsensya, o aduna kita self-consciousness, nga diin, buhi kita, nga nagkinabuhi nini nga kalibutan. Now, this is the most important aspects of our life. Ang pinaka-importanting aspects atong kinabuhi, mao nga atong soul. Dili ang body, dili ang lawas mo pinaka-importante sa atong kinabuhi. Ang atong soul. Ngano man nga importante man ang soul kaysa body. Ang body pagabiyaan lang nato kini siya. Pipila ka mga adlaw niya, ang atong lawas ilubong ra ni siya sa yuta ug mobalik ka ra ni siya sa abog. Apan ang atong kalag, mao kini ang magkinabuhi sa walay katapusan. Mao kini ang may kinabuhi nga makauban ang Dios sa walay katapusan.
Mao kini ang magiging espirituhanon. Because our soul will live forever with God. Mao kini ang pinaka-importante mga kaigsunan. Tungod kay ang atong kalag magkinabuhi kauban sa Dios sa walay katapusan. Hinumduman nato kana siya, no? Importante kana. So, when we believe on the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior, ang atong kalag napahamtang nato kana siya sa pagkinabuhi nga walay katapusan kauban sa Dios. Sumunang importante kay ang kalag. Mabitaw lang sa Matthew 10:28 nagaingon, ayaw ka mo pagkahadlok niadtong makapatay sa inyong lawas apan dili makapatay sa inyong kalag. Buti pa sabot, ang tao pwede makapatay sa lawas apan dili sila makapatay sa kalag. Bisan pag barilon kita, mapatay ang atong lawas pero ang kalag dili din mapatay. No one can kill the soul. Walay makapatay sa kalag sa tao. Ang usa ka tawo kung mamatay, ang iyang lawas lang ang mamatay, hayaon, apan ang iyang kalag ug ang espiritu mopauli ngadto sa Dios. Kung usa man siya ka magtotoo, ang iyang kalag ug ang iyang espiritu mopauli ngadto sa Dios, apan kung dili siya magtotoo, ang iyang kalag mao lang ang moatubang sa hukmanan sa Dios. Now, hinumduman nato unsa ka importante ang kalag mga kaigsunan. Busa ang Matthew 10:28 nagaingon, ayaw gid kamo pagkahadlok bisan kinsa man nga makapatay sa inyong lawas apan dili sila makapatay sa inyong kalag. But rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Kahadlokin niyo ninyo katong makapatay sa inyong lawas ug sa inyong kalag dito niya sa linaw nga kalayo. Kinsa man kanang dapat nga kadlokan ang Dios. Ang Dios lang ang makapatay sa atong lawas ug sa atong kalag dito niya sa linaw nga kalayo. Ang gisgutan niya na katong mga tawo nga wala motuo kang Kristo Jesus, ngun nga ilang Dios ug manluluwas nan ang lawas ug ang kalag mamatay gyud. Namo kana ka importante ang atong kalag mga kaigsunan. Busa ikaw importante ka sa Dios tungod kay aduna kay kalag ug ipahamtang nimo ang imong kalag diha sa plano kabubuton sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsunan nga dili gid kabubuton sa Dios nga imong kalag maadto sa linaw nga kalayo. Sumala pa sa 2 Peter 3:9 nga dili gid kabubuton sa Dios nga maadto ka sa linaw nga kalayo, no? Dili ang Dios taas kayo ang iyang pagpailog. O dili niya kabubuton nga adunay usa nga maadto sa linaw nga kalayo. Kung dili gusto niya nga matag usa ka tawo moadto gyud sa paghinulsol. O ang pulong paghinulsol nila nagpasabot ka na siya pag-usab sa imong kinabuhi sa gitawag imong pagtuo ngadto kang Kristo Jesus. When you change your mind or when you repent, changing from unbelief to belief, then ang imong kalag na plastar na dinha sa gitawag nato kinabuhing walay katapusan kauban sa Dios. Apan kung wala pa ikaw magatuo kang Kristo Jesus, nan sigurado gyud ang pulong sa Dios nagaingon nga padulong kita sa linaw nga kalayo. Busa mga kaigsunan, hinumduman nato ang kalag mo'y pinaka-importante nga bahin sa tao o kini ang magkinabuhi nga walay katapusan kauban sa Dios. Ug mao usab kini ang magkinabuhi nga walay katapusan ngadto sa linaw nga kalayo. Busa importante nga masabtan nato ang kalag. So but rather fear him, no? Gikinahanglan mas dapat kahadlukan nato siya nga diin pwede nga makapatay sa atong lawas o kalag. Kinsa kana mo lamang ang Dios. Nga diin may magadala sa kinabuhi sa usa ka tawo, sa kalag sa tawo ngadto sa linaw nga kalayo. Hinumduman nato mga kaigsunan, ang atong kalag, our soul will carry us towards spirituality when we are positive to God, to God's Word, and to God's works. Mo kining atong kalag. Mo bitaw ning naa samtang natas kalibutan karon. We need to believe in God. Ang atong kalag, ang atong mentality dapat makasabot niya na ug ang atong volition dapat mo desisyon sa pagtuo kang Kristo Jesus. Dapat positibo kita nga makakap-on kita may tungod sa Dios. And then makakap-on kita sa iyang pulong.
ug sa diyang makakato na kita siyang pulong, positibo kita sa pagbuhat sa iyang mga buluhaton, sa iyang mga ipabuhat nga ni kanato or God's work. So our soul is the most important part of our being. Mao kini siya ang pinaka-importante nga parte sa ato ang lawas. Ato makita kana ang usa ka tawo gihatagan sa Dios og kalag tungod kay ang Dios gusto niya nga ang tawo makiguban kaniya sa walay katapusan. Mao man ganin ang giingon din sa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron sa kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. So ang Dios nga man wala niya gi-spare ang iyang anak. Wala niya hangol ang iyang anak nga si Kristo Jesus sa pagpalansang nato sa cross tungod kay gusto niya nga ikaw ug ako makakaplag sa kaluwasan. Ato nakita ang kagrasyoso sa Dios, ang paghatag sa Dios, gihatag na niya ang tanan. Gihatag na niya ang tanang panginhanglanon sa tao, gihatag pa niya ang iyang kaugalingong anak aron ikaw ug ako makakaplag lamang sa kaluwasan nga iyang giandam alang kanato ngadto na niya sa malabot nga mga panahon. Busa dito sa eternidad, dili gid kita makabasol sa Dios o ngano nga wala kita maluwas. Dito sa eternidad, dili kita makabasol sa Dios o unsa ang nahitabo kanato o ngano nga dito kita mabutang sa linaw nga kalayo tungod kay ang Dios naghatag na sa tanan. Wala ni nakulang kanato, pati ang iyang anak gihatag na niya. Aron na kita magkaplag og kaluwasan. Nagpakamatay si Kristo Jesus dito sa cross sa katuyuan nga ikaw ug ako ang atong kalag maluwas sa linaw nga kalayo. Busa man kaigsuonan, God really supply all our needs. Wala gyud makulang kanato. Gisupply na niya ang atong mga panginahanglanon. Both material and spiritual aspects of life. Wala na makulang kanato. Gisupply na niya ang tanang panginahanglanon sa tao, gikan sa pagkaon, sa hangin, sa tubig, sa atong nakita, sa atong panglawas, mga vitamins, mga minerales, gihatag na niya ang tanan, gihatag pa niya ang iyang bugtong anak na si Kristo Jesus aron kita makakaplag sa kaluwasan ug wala na gyud makulang kanato. He supply all our needs, both material and spiritual. Logistical needs nga ikinahanglan sa tao gi-apply na niya. Og nakahibalo kita nga sa logistical needs gihatag na niya ang tanang material nga mangbutang o ang spiritual needs gihatag na niya pinagis kamatayon sa iyang bugtong anak na si Kristo Jesus aron kung ikaw ako mutuo kang Kristo Jesus makakaplag usab sa kaluwasan. So ato makita dinhi, He is faithful with His promises. Ato nakita ang Dios dili gyud pwede nga dili mutuman sa iyang mga saad, matinumanon siya sa iyang mga saad o ang iyang mga saad iya yung ginatuman tungod kay dili pwede ang Dios nga dili magatuman sa iyang mga saad. Ang Dios makahimo sa tanang mga butang. Dili pwede nga ang Dios dili mahimo ang usa ka butang. Gawas lang gyud sa usa lang gyud ka butang nga dili pagahimuon sa Dios. O kana mo ang pagbuhat sa sala. Dili kaya sa Dios nga magbuhat siya sa sala. Tungod kay siya matarong gyud o nakalak siya sa pagkinabuhi nga matarong. Kana di mabuhat niya. Pero tanang mga butang nila sa tanang mga butang nga imong gikinahanglan o tanang mga butang nga angin pagabuhaton sa Dios mabuhat niya. Walay dili mabuhat sa Dios. Nothing is impossible with God. So mo kanang gingon sa Luke 1:37. So He is faithful with His promises. Kung unsa may ang gisaad kanato, iyahagid ka ng pagatumanon. Ang atoa igo na lang pag-claim sa iyang mga saad. Hinumduman na to nga ang pulong sa Diyos is composed of promises, principles, techniques, and doctrines. O dinha sa mga promises, tanan nga mga problema sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuonan, adunay gyud saad ang Dios niya na. Nga dili kita dapat makulangan, dili kita dapat kabalaka. In fact, daghan kayong mga bersikulo sa Biblia, especially sa Matthew chapter 6, nagahisgod siya nga
Ano magkabalaka man kamo sa ugma? Nga bisan man gani ang mga langgam sa kalangitan, wala man sila nagatanom, wala man sila nagapugas, apan ang Dios nagapakaon man kanila. Magtanaw-tanaw bitaw ko usahay kanang sayos kabuntagon during sa personal worship. Nay langgam nga diha usahay magtugpa-tugpa sa among name tree o usahay sa among mga kapayasan. Magtanaw-tanaw ko sa ilaha. Grabe ka grasyoso ang Dios. Magtuyok lang sila ng mga name tree, makakaon na sila ang mga pagkaon nila, magtingog-tingog sila, makaanak ko, di pa kaon man gani kining mga langgam nga di wala nagtanom, wala nagpugas, unsa pa kita, no? Busa kinahanglan makadulot ang atong pagtuog, pagsalig sa gitawag nato pagkagrasyoso sa Dios. God is so generous. Ang Dios grabe ka pagkamanggihatagon sa panginahanglanon sa tao. So he really supply all our needs, both material and spiritual. Atong nakita kana, He is faithful with His promises. Dili gid pwede nga dili siya mutuman sa iyang mga saad. Ang Dios sa dihang nagasaad sa usa ka butang, ihagid ka ng pagatumanon. O tinuod gid kana siya sa atong mga kinabuhi. And then bisan man diri sa Psalms 23 verse 1, si David nagaingon, David said, unsay gingon ni David, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Now, kung ang Dios mo ang atong magbalantay, matupan niya, wala gyud makulang ka nato. Kung gibantayan kita sa Dios, sa matag minuto sa atong kinabuhi, matag segundo sa atong kinabuhi, gibantayan kita sa Dios. Nakita niya ug unsa ang gikinahanglan nato sa matag minuto ug matag segundo. Busa matupan ni David, I shall not want. Walay makulang kanako. Tungod kay ana siya nagabantay siya. Matag minuto, matag segundo sa atong kinabuhi gibantayan kita niya. Busa si David dako kay ang iyang pagtuo, dako kay ang pagsalig sa Dios, nga wa gyud makulang ngadto kaniya. Tungod kay ana ang Dios mo ang iyang magbalantay. Ug matud pa din sa unahan nga mga bersikulo, and He will lead me to green pastures. Imagine that, no? Iyang pagagiyahan ako ngadto sa mga malunsay nga lunsay daw nga mga sibsibanan. Ang usa ka karnero, ang usa ka magbalantay sa karnero, dili gid niya dalon kanang iyang mga karnero ngadto sa dapit nga walay makaon. Kundi iyahag yung giyahan kanang iyang mga karnero ngadto sa dapit nga di nakita niya nga tambok ang mga pagkaon, mga lunsay nga mga pagkaon, mga nindot nga mga pagkaon sa karnero. Mao kana ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo kanunay nga nagagiya o nagahatod ka nato ngadto sa dapit nga gitawag nato lunsay nga sibsibanan. So mao kana na experience ni David. Si David mangod usa ka shepherd, usa siya ka magbalantay sa mga karnero. Nahibalo siya kung saon niya pag-lead ang mga karnero ngadto sa mga green pastures, kung saon niya pag-lead sa mga karnero ngadto sa gitawag still waters o clean waters o katong tubig nga diin daling pagaimnon sa mga karnero. Busa samtang nagabantay siya sa mga karnero, nahibalo siya og unsaon pagatiman ang mga karnero. Og dinha nakita niya og unsa ang Dios nga nagatiman kanato as our great shepherd, nga ang Dios nagabantay o nagasupply sa tanan natong mga panginahanglanon. Now mo kana ang gisulti ni David, matupon niya, the Lord is my shepherd, I shall not want. Walay makulang kanato. O bisan man gani diri sa Filipos 4:19, si Paul usab nang kasulti nini matupon ni Apostol Pablo, and my God shall supply all your needs. Tungod sa gitawag nato manggihatagon, nagasulat si Apostol Pablo din sa taga Filipos, yes, my God shall supply all our needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Ato makita kana nga ang combination sa pagsulti ni David ug ni Apostol Pablo, ato makita og unsa diay kini ang pagka-generous sa Dios sa atong mga kinabuhi. Atong i-combine ang duha ka statement ni Haring David ug ni Apostol Paul, dinha nimo masabtan og unsa ang pagka matinud-anon sa Dios nga He is faithful in providing all our needs. Wa gyud makulang kanato mga kaigsuonan.
Busa magaingon ako nga kaninyo kanatong tanan, hinumduman nato nga ang Dios nga atong gituuhan, ang Dios nga atong gisaligan, siya ang pinakagamhanan sa tanan. Ug tanawang imong kahimtang karon, hinumdumi og giunsa ka pagpanalangin sa Dios, ipanalinginan ka sa Dios tungod kay nakita niya nga din angayan yun kita nga pagpanalanginan samtang niya pagkita niini nga kalibutan. Atong nakita bisan man gani ang mga makasasala apil nga ipanalanginan sa Dios. Atong nakita ang adlaw ginapasigan niya ang adlaw para sa mga matarong sa mga dautan. Nagapaulan siya alang sa mga matarong sa mga dautan. Nagapatubo siya sa mga tanom alang pagkaon sa mga matarong sa mga dautan. Ang isda sa kadagatan grabing pagsanay para sa mga matarong sa mga dautan. Na mga kaigsunan, kini nagpaila lamang nga ang atong Dios nga atong ginatuuhan, ang Dios nga atong gialagaran, He is faithful with His promise. Kung unsa man ang mga gisaad sa Dios, iyahagid ka ng pagatumanon ang tanan. Therefore, God is really faithful in providing our needs every day. Balik ko na ko, God is very faithful in providing our needs every day. Dili kita niya pagakulangan. Dili kita niya pabiyaan. Kundi isupply yun niya ug unsa ang mga panginahanglanon sa atong adlaw nga pagkinabuhi. O adinhin lang sa atataman sa atong pagtuon karon mga kaigsuonan, I just do hope nga doon na kamoy nakatunan sa mga butang nga atong ginatunan, especially sa gitawag natong doctrine sa divine provision, nga sa wala pagibuhat ang tao, ang Dios na nagaprepare na sa tanan, ug wala na makulang kanato gikan sa mga material nga mga butang hangtod sa mga espirituhanong mga butang, ang Dios nagahatag nga gikan nato. Busa dapat gyud nga himaya nato ang Dios, dapat nga masimba nato siya, dapat nga mapasilunggan nato siya, for He is worthy to be praised. He is worthy to be worshipped. He is worthy to be honored. He is worthy to be magnified, and He is worthy to be glorified. To God be the glory. Mag-ampot ang mga kaigsunan. Amahan mo nga Diyos, salamat bisan man nining mubo nga panahon sa among pagtuon, sa among balaan nga pulong. We pray, Heavenly Father, and then katong mga pulong nga among nadunggan o masabtan, among masabtan, Heavenly Father, nga din ang imong pagka-generous, ang imong pagka-faithful sa imong mga promises, muturok sa tagsatagsa na mga kinabuhi. Nga din dili na kami magduha-duha sa mga butang gikinahanglan namo, kundi magatuog, magasalig, kung mag-claim na lang kami sa imong mga saad. Father God, thank you so much na mga kaigsunan nga nagasunod o nagapaminaw sa pagtuon sa imong balaan nga pulong. I pray, Heavenly Father, ikaw magapadayon yun sa paghimuno sa matag usa kanamo, pagtabang kanamo, labi na sa mga espirituhalong butang ang among gikinahanglan. Ginauli na ko ang tanang pagpasalamat, pagdayeg nga nakanimo, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoo ug manluluwas. Amen.